Si mabagtan tagwakwak. Hadlok makagwakwak eh. Dugay na sa kalibutan. O mo kita gwakwak. Kuno mo ra kagwakwak. Hadlok mo lagi ka. Oh, di man eh. Ako lang maki. Mura kagwakwak. Una na eh. Aban kita, aban kita. Kani ri wakwak. No! God, please, no! Mulai aku. Aku pilih. Ketemu mo iba. Run. Kadang ini bos. Naiwakwak ito bos. Ha? Naiwakwak. Marbago siguro natakdan bos. Mau ba? Karon. Di siya magsilbi sa akong basuka. Andun. Tara. Tara, pamatyo na to. Kasugo na lang ko. Paging-aging nga tao. Pagkalaay ning ungot ta. Nakan nakita nga tao. Ay, nagtingok-tingok. Asa naman? Asa? Layo pa. Bisit ula. Ay, patay din sa kong likod para makasikat ka. Aking tabangan kaon. Wak oh, hindi na kalay. Pasok ka habos. Denied. Ba't yung itang nawakwak ka? Si makalakas ito Katakdan ka. Mura ba na nakagunit mo hagay na? Ano ka mo? Sige, say tabos. Ay, apit ko na. Sige, mulupad na rapat yun ko gina. Naman. Lupad. Run. Lagi bos. Ano sila? Mana man lupad-lupad? Kahit ani ron. Patay na bos, patay na. Sige, mulupad na rapat
what's up? Ngayon, ang oras para mag-shoutout dahil tahimik. Naisamukan guys nga duha. Shoutout sa inyong dalawa. Shoutout kay Sir Chris Dahonan. Shoutout sa kanyang channel Mayabas Vines TV. Ayan. Suportahan natin guys. At shoutout din kay Dimi Maxine Susun Verdida. Shoutout sa'yo. Shoutout din kay Vincent Torino. Shoutout sa'yo pre. Salamat sa lahat sa mga nanonood sa aking YouTube channel. Walang sawang pasasalamat sa inyo at sana ay walang sawang suporta rin ang aming matatanggap mula sa inyo.